Mga kapuso, subay sa unang adlaw sa Misa de Gallo ug unang tuig sa Bagyong Odette, pasigahon sa Cebu Provincial Capital ang Christmas tree ug mga dayan-dayan nga nagsimbolo sa pagbangon ug paglaom. Sa duwang detalye ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, lani mga tungura, padayon nga nagabot-abot ang mga mayor sa kalungsuran ug sa mga component cities sa probinsya sa Sugbo. Lakip na usab ang mga mayor sa Tri-Cities. Kinialang na sa symbolic Christmas tree lighting dinhi sa atubangan sa provincial capital. Simple apan makabuluhanon ng Christmas tree nga pasigaon dinhi sa tugaran sa Cebu Provincial Capital nga panguluhan ni Cebu Governor Gwen Garcia. Kay ang tema ning tuiga nga Christmas tree lighting, in unity, there is hope. And when we have hope, we can unite. Ang Christmas lighting karong adlaw, Disyembre 16, ang gidungan sa sumad usa ka tuig sa pag-igo sa kusog nga Bagyong Odette nga nigusbat og mga panimay ug establishmento ug di kalasag pipila ka kinabuhi sa Sugbo. Apan alang sa gobernador nga gusto niya nga mahinumduman ning adlaw dili sa kapait ug kalisod nga nasinati kundi ang paglaom ug pagkahiusa sa mga Sugboanon nga nagtinabangay aron dungan nga makabangon sa grabing kalamidad. So imbis nga hinumduman ang kadaot nga dala sa bagyo ning adlaw mas maing isabwag ang hope ug unity sa tanan. Sa maong Christmas tree, makita ang susamag bamboo tree nga sa ibabaw niini anaa ang map sa Cebu nga matud pa nagsimbolo sa One Cebu. Ana usab ang Holy Family, the baby Jesus, Mary and Joseph. Ug sa isig kakilid nini ana ang mga litra sa hope ug unity ug ang number 1 Cebu Island. Kay namduman nga ang probinsya sa Sugbo ilabi ng kahabagatang bahin sa probinsya ang grabing nagusbat sa bagyo din kapin sa 20 ka mga tao ang namatay ug nagbilin kini og danyos nga kapin sa usa ka bilyones pesos. Lan ning mga tungura na kasinati kita og pagtutaligsik apan padayon gyapon ang programa nga sugdan na karong taod-taod alang sa mga motorista nga moagi dinhi sa tubangan sa Kapitolyo. Paimangno lang kaninyo nga nakasinati na gyud og paghuot sa trapiko, hinuna na ang presensya sa mga traffic enforcer nga mugiya kaninyo og way gibuhat nga rerouting. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.